Ako dahil si Boy Butsakol, no? Mudagan ko pagkakapitan, ang ako ang mga plataporma, simple kay tanan. Ang tanang standby na iswildo. Unya, ang tanang manarbaho dito sa barangay, libre kaon. Naya red horse puno kay sa rep. Ang imong trabaho mo kaon ra kag maayo. Nya pagkahuman yung inom, biometri ka. Tuog likas ka trick na makatuog juga kayo. Di ka balik kag huwa katuog. Deduction. Ya katong mga ngabsin kayo, naisiklib akong ihatag ninyo. Kinaminusan tulo ka buwan. Nya punan panginimog duha. Gayaya. Muran makagibakasyon. Nya punan panginimog tulo. Tanaw-tanaw sa dito ibong nanwildo na ba imong kauban basig balik mo wala kay labot. Unya, mo palit pa yung kog bugas. Ihatod ba kayo sa taas? Ihuwad ako staro ba? Nya igon lang mo pagkabo. Hagta nga yaya. Kaya sinong daog ko. Ang tanang ayuda nga namuyo sa kong barangay, tagaan kong ayuda tanan. Labi na yun ka mga bana. Nga wala asawa. Tagaan tong asawa. Ang asawa nga wala si bana. Tagaan tong bana. Ang katong mga way anak, away problema. Ang mga bunita ng mga bungi di dagang padyaw di ihatag na ko ninyo. May lanan yung kugos-kugoson niya. Ganahan mo nang warag itapihan na baba. Di mo dagan na imong anak. Kay mamunit mo ta diya. Ganahan pa mo kay to pagis-carbon akong dadon. Paningkamot gi mo makadaog ko butarigi ko ninyo. Nya atangi ang pagdagan nako karong 2040.